Dili man pabor ang panahon sa tua, isalig yun nato sa kahitasan. Ikaduhang higayon nga nagkita namin ni nanay. Boss, itong bag para ka nanay, Gisra. Ma'am, itong bag para ka nanay, Gisra. Puseng, Gisra gyud. Oh, salamat kay Puseng ha. Hey, Gisra te. So, what's up ka GB? Maayong buntag sa tanan. Nakita na ko si nanay dito ron, may kinakita na ko siya. Then, adto na to, niya pangumustaon na to siya. Then, kung mahimo tabangan na to siya baligya sa iyang ipang baligya ba? Kaya para makatabang-tabang pud ta. Tara. So guys, tuwara si nanay guys. Kita na nato. Natong duulon. Atong tabangan si nanay pamaligya. Nay, musta nay? Kumusta? Nakinindom pa ka na ako? Katong ga, kuan ba? Okay ra nay na mag-video ko? Katong ga, bike diri sa una ba? Katong gatag food pack nimo. Ay. Kumusta naman ay? Daghan na kaghalin? Gamay na. Ha? Gamay pa? Kung kanat tanan ay, kung mahalin na siya, pila na siya tanan? Kani? Oo. Pila? 500? Ano na lang na kanang tabangan di kag baligya ha? Tabangan di kag baligya lagi, manawag tag mga tao din, tabangan di kag baligya. Okay ra? Kaning kuton ba mo pila man eh? Kani siya taggis? Taggis. Yang uban? Ay, gis. Ang kanis ka Sprite? Gis yapon? Ah, sige. Kutob sa na yung mga agi na atong baligyaan. Ha? Tabangan tigag baligya, ha? Para na sa kay halin ba, ha? Okay ra? Okay, sige. Boss, itong bagpi para pa nanay, Gisra? Ha? Nay, baligya ko na ha. Ha? Dito na ko ha. Basta na kutob mo agi na itong baligyaan nay. Gisra, Gisra, busing. Luwi kasi nanay busing oy. Ako lang sang kita ba? Vlogger ka, boss? Oh, vlogger. Kasi pangalan mo busing? Eugene Milianis. Oh, salamat kay busing ha. Gisra gid. Kaya mo rin kami ito ba? Kung gana ko ba, gana sa pit. Shout out kayo mo. Salamat kayo. Salamat. Oh, sige. Nay, narin na Gis. Juan, Journey Bisaya. Arinay, baligaan nila. Busing, busing. Ha? Hindi na busing para mahalinan si nanay ba? Ha? Napalit na ka? Busing, Gis Ragyud. Para ka nanay. Sige, salamat boss. Diri nako nabatyagan nga di gyud di ay lalim mamaligya. Pero ato gyapong ipadayon ni para ka nanay. Busing, Gis, para hindi ka nanay. Gis ba? Ha? Gis Ragyud. Para nanay ba? Mahalinan siya. Sige na, ma'am, Gis Ragyud ma'am. Gis Ragyud. Ha? Oh, sige na nay, mahurot lagi na ron. Ato ng panikamutan, mahurot na. Ha? Gis Ragyud. Ma'am, kutong bag para ka nanay. Gisra. Busing, kutong bag para. Gisra, busing. Ma'am, kutong bag, ma'am. Gisra, good. Para malinaw sa nanay ng ma'am ba? Gisra. Kisos, para ka nanay. Gisra, good. Kutong bag, ma'am. Ha? Halos tanan akong gitawag, wa gyud na malit. Pero ipadayon gyapon nato ni. Wala mi ni surrender ni nanay. Kisos ra. Para malinaw sa nanay ma'am. Ha. Salamat kiti ha. Dili ka makita sa video. Okay rin nga di ka mapakita. Ang ako lang nay makakita ka nanay, matabangan siya ba? Dako na kinig tabang siya. Salamat kiti ha. Thank you. Salamat eh. Tara nay. Ari, kuto sa pagkakutong badge. Asa na mga tao dire? Ay, 10 pesos rin para ka nanay. Ay, salamat. Okay na ang video? Ha? Okay na? Salamat kay bay ha. Lah 100. Lakay si 100 nay. Busing, salamat kay Busing ha. Busing, pangalan mo first name? Junel. Salamat kay Junel. Ay, nagsa pa na. Ma'am, ipita tayo. Sige naman para ka nanay. Para malinaw lang siya ko. Salamat kay ma'am. Okay na makita sa video. Ha? Busing, pangalan mo ma'am? Jilin? Jilin, ma'am. Jilin. Salamat kay kayo ma'am. Dako na kinigtabang ka nanay ma'am ba? Yes, 10 pesos ra. Guys, nagay nananigan palit.
Salamat kay mama. Salamat kay ma'am. Tara na yun. Shout out kay Bosyong nipalit na gyud. Masyado maganda akong video mo ng mag-report mo na yan. O lagi? Sa, patindahon nimo? Gani mo kapital Bosyong o? Oh, pwede rin na git. Kaning ani mo gud na may na ba makatabang-tabang minimo ba? Sama yung mong kuwan. Paninda naman yan. Oo, wala. Dai, 10 pesos lagi para kanay. Sige na. Yes, lagi tay. Sige na tay, para kanay tay. Ay, salamat, thank you. Ah, ate dili ka na lang tay. Tay, sa first name mo tay? Geraldine. Ma'am Geraldine, salamat gid kayo. Gilang ma'am kay tan-og yung ginawa ni ma'am. Salamat kay ma'am, ha. Thank you. Ma'am, 10 pesos lagi ma'am. Para ka nanay. Para mahalin na kay ma'am ba? Oh, 10 pesos ma'am. Ay, salamat. Asa ma'am, kanay. Sila nanay. Tara nay, halin nay. Kaya ako ng bag. Tagis gyapon ma'am. Ay, thank you nay. Kani nay. Gamay na lagi nay. Gaming hunat na lagi nay. Turban na turban. Para makapahuway kag sayo nay. Tara. Salamat kay mama. Thank you kay ma'am. Tara nay. Git lagi ma'am. Oh, sa git lagi ma'am. Para mo ha? Ha? Pertanian naman. Diyan ka tara ma'am. 10 pesos lagi na. Nay, nanay halin nay. Nini mo ma'am? Ma'am. Thank you kay ma'am love. Ma'am, thank you kay ma'am ha. Kani? Kayo lang. Ganun sa mo. Nursing home yun ha. Thank you kayo. Thank you. Thank you sir. Sino mo? Balik. Mubalik gyapon ko na ya. Magkita gyapon tag balik nay. Adto na ko. Kanila. Kanila ka. Ay, lagi. Kanila. Adto na ko. Basta magkita tag balik ha. Kaso, Di kanira okay ra ni siya. Ha? Kaniro na kay sa plato. Di okay ra lagi na ako sa balay. Okay na para mahalin sad na. Ha? Oh, Amping nay. tama ta. Ah. Amping nay. Kay balo ko nay magkita balik. Salamat anay.